Ipadayon ni Davao Oriental Governor Nino Sotero Uy ang mga programa ug serbisyo ni kanhi Gobernador Corazon Malañaon. Kinanggisaad sa gobernador sa iyang katawhan atul sa unang flag ceremony niini kaganihang buntag sa Provincial Capitol Compound sa Mati City. Sumala ni Governor Uy sa pagkakaron, kinahanglan nga maghiusa ang tanan aron hatagan og direksyon ang probinsya og ipadayon ang kalambuan. Sa iyang unang pag-atubang sa mga empleyado ug opisyal sa Capitol, giklaro sa gobernador nga ang loyalty sa mga empleyado ang ngayon nga ihatag sa katawhan ug dili kaniya. Gisaysay ni Gobernador Uy, wala kuno siya nangayog loyalty alang sa iyang kaugalingon, apan ang loyalty o ang pagkamaunungon ug pagmahal sa mga empleyado sa ilang trabaho. Atol sa flag raising ceremony, gipaila ni Gobernador Uy ang mga bagong opisyal o ang mga opisyal nga nagpabilin nga iyang saligan sa renda sa panggamhanan. Gilangkuban kini ni Executive Assistant Everindo Esver, Provincial Administrator OIC Jonathan Templa, Social Services Unit Rhea Clarabal Eluna, Barangay Support Services Office Gare Sigumban, Provincial Agriculture Dr. Edito Somili, Provincial Engineering OIC Engineer Gisika Saiman, Operations and Regulatory Functions under Environment and Natural Resources Office Retired Brigadier General Leopoldo Imbang Jr., Provincial Legal Officer Attorney Maria Lady Hope Macaira, Civil Security Unit Retired Police Colonel Leonido Lad, ug ang Deputy Governor mao ang kasamtangang Vice Mayor sa Tarragona, si Vice Mayor Nestor Uy. Niadtong Hulyo 3, may pagawas na si Governor Uy og Memorandum Order No. 5 alang sa tanang department heads, acting heads ug mga OIC nga mga opisyal sa tibuok probinsya. Sa nahisgutang memorandum, iyang gipahinumduman ang mga job orders ug mga contract of services nga mga empleyado nga kutob na lang sila niadtong Hunyo 30. Nag-abiso usab ang gobernador nga ang mga empleyado nga maapektuhan dili na ngayang moadto sa ilang trabaho kay iyang ipatuman ang no approved contract no reporting policy. Bot pasabot kung wala kay kontrata ayo nag-adto sa imuhang trabaho. Niadtong Biyernes, among na-interview si Governor Uy ug mao kini ang iyang panawagan sa katawhan sa Davao Oriental. Sa akong mga kaigsuunan, among mga ginikanan o katawhan sa probinsya sa Davao Oriental for the past days and up to now, we have been in brief, no, na subuta tungod sa untimely nga pagpanaw sa atong inahan sa probinsya sa Davao Oriental. Manghinaot ko nga unta kini mahimo nato nga kusog, no, ang ligasiya sa ato ang pinalangga nga Governor Cora Malañaon, mahimo natong inspirasyon sa pagpadayon o pagpaningkamot o pagpugpong isip usa ka katawhan sa Davao Oriental nga ang matuod nga panaghiusa, panaguyon ana kanunay taliwala sa tanan natong mga pagpaningkamot. Mao lang ni ang akong mahimo nga mensahe sa ato ang pagpadayon tungod kay maupod ni ang pangandoy sa ato ang pinalangga nga Governor nga naa kanunay ang panaghiusa alang-alang sa kalambuan sa atong probinsya sa Davao Oriental. Ang pagbalasa sa mga buhatan sa gobyerno kanunay kining lauman labi na kung mulingkod ang bagong lider. Sa pagkakaron, nautro na ang istruktura sa politika sa Davao Oriental tungod sa kalit nga kamatayon ni Governor Corazon Malañaon. Gilauman nga dunay pagkambyo sa mga loyalty sa mga supporter ni kanhi Governor Malañaon. Sa pagkakaron, duha ka apelyido sa politika ang mibarog. Ang grupo ni Governor Nino Sotero Uy nga taga-munisipyo sa Tarragona ug ang grupo ni kanhi gobernador ug kongresista Nelson Dayang Hirang nga taga-munisipyo sa Manay. Kung unsa man ang lintunganay sa bagong pagpalakaw sa Davao Oriental ug bagong nawong sa politika sa nahisgutang probinsya, nang hinaot kami nga kini alang sa kalambuan ug aron iduso ang mga programa alang sa habagang duot sa katawhan sa Davao Oriental. Edith Kaduayan, News 10 Philippines. Stay safe!